Ang atong hisgutan karon nga orasa mo kining chapter 2 sa Westminster Confession of Faith of God and of the Holy Trinity. So may tungod kini sa Dios o sa Holy Trinity. I mean, ang buot pasabutin nga ang Dios mauna siya ang Holy Trinity, dili kay ang Dios unya lahi ang Holy Trinity. So mo ni ang chapter 2 sa Westminster Confession of Faith. So dinhi atong basahon ang section 1. There is but one only living and true God who is infinite in being and perfection, a most pure spirit, invisible, without body, parts, or passions, immutable, immense, eternal, incomprehensible, almighty, most wise, most holy, most free, most absolute, working all things according to the counsel of his own immutable and most righteous will, for his own glory, most loving, gracious, merciful, long-suffering, abundant in goodness and truth, forgiving iniquity, transgression, and sin, the rewarder of them that diligently seek him, and withal most just and terrible in his judgments, hating all sin, and who will by no means clear the guilty. So mo ni ang section 1 sa atong Westminster Confession of Faith chapter 2. Na diri gihisgutan diretso gihisgutan ang God niya na may end of the Holy Trinity. So usa kini ka description sa God. Iya kining personalidad, kining Holy Trinity, mga personalidad. Kung maana ka God, naghisgot kini sa kanang question nga what is God? So kanang what is God, mo na ang essence sa Dios nga isa ra siya. So simple siya, dili siya walay duplicity kundi walay parts kundi he is simple, no? Naay gitawag sa theology nga simplicity of God. So king title of God nagrefer ni siya sa iyang essence, sa iyang substance. Kani ang answer sa question nga what is God. Kunya kaning of the Holy Trinity mo kani ang answer, ang tubag sa question nga who is God. So pag anag who is God, mo na ni ang answer nga God, nga ang God nag-subsists as the Father, Son, and Holy Spirit. Okay, so duha ang question, what ug ang who. So what is God? He is dire gibutang sa section 2 kani ang answer sa question nga there is but one only living and true God who is infinite in being and perfection, most pure spirit, invisible, without parts or passions, etc. So pag hisgot na nga pila man ang Dios, naay pangutana nga pila man ang Dios, kana kasagaran ang pangutana nga gilabay, no, bisan bisan mismo si Soriano ug ang iyang mga kauban ni Soriano sa dating daan, mo ni ang question kasagaran nila nga pila man ang Dios. Ug pag ingon og pila, of course moingon dayon nga isa. Ug pag anak isa, isulti dayon nga maulang na ang Almighty, ang Father.
o ang anak mighty lang, gamay lang nga Dios. Unya in fact ang Holy Spirit gihukasan sa dating daan sa iyang deity, sa iyang pagka-Dios. So dinhi makit-an nimo mausab kana ang question sa Arianism o sa uban nga mga dili mo tuo sa Trinity, kaning how many is there with God, no? How many is God? Kana nga question, pananglitan. So ang ilang dayon nga isulti nga dili pwede nga tulo ka persona, kay kung mahitabo ng tulo ka persona, tulo na ang Dios. Kay ang ilang question is the Father God? Mo naman ang answer dan niya yes. Nya pag anak is the Son God? Mo nag yes, so duha na ka Dios. Unya is the Spirit God? Mo naman mantanga yes. So therefore dunay tulo ka dioses, mo nang ilang konklusyon. Pero wala nila matumbok ang husto nga tubag. Kay pag moana ka nga how many God there is, so ang tubag yun is one, there is only one God, pero wala nag-refer dinhi sa person kundi sa essence, no? Kay once nga maghisgot ka God, you are referring to the essence, to the substance. So ang substance diha ang Amahan, diha ang Anak, ug diha ang Holy Spirit. So dinhi there is but one only. Now question sa ako, nag-question nga pila man daw ang Dios, o sa mga followers tuod ni kining Ili Soriano. O ang akong tubag is dili nimo pwede ingon ako nga i-subject ang Dios sa numero, kay ang numero creation lang na, no? Usa na sa mga invisible creation ang number, concept na siya, sama sa logic, no? Sama sa reasoning, no? Mga butang na sila nga dili makit-an, invisible. So ang bisan sila invisible, bisan dili makit-an sila, apan binuhat lang sila gihapon sa Dios, pati ang logic, no? Ang word dili makit-an, ang word nga kaning concept nga atong ginalitok dili makit-an, pero binuhat lang gihapon kana sa Dios. So ang Dios dili pwede nga i-subject nato sa mga binuhat nga sama sa logic or sama sa number. So ang Dios, although dili siya subject, apan kini gidescribe sa number, sa word nga atong litukon aron nga masabtan nato, kay kita mga finite beings man ta, mga dili man ta masabtan, dili man ta masabot gyud sa exhaustive nga pagsabot, no? Dili ta makakomprehend sa tibuok nga pagka-Dios sa Dios, which is atong mailhan na unya, atong makatuna na unya. So pag-ingon there is but one only, wala nato i-subject ang Dios sa numero, kung dili ang atong pasabot lamang sa one dinhi, God is simple. There is only one, or there is only one God. Wala siya wala siya parts o atong masayran unya. Now pag anag one, there is only one living, one true God, one infinite God, one perfect God, one pure spirit, which is ang God nag-exist in eternity, one invisible God, one God without without body, one God without parts, one God without passions. Muna meaning niya din no, pero tungod kay kita well, let me back up, no, nga kining Dios, no, usa lamang siya ka Dios, pero kanang usa ka Dios daghan ang characteristic or daghan ang attributes nga atong atong nakita kaniya, nga iyang gi-reveal kanatong attribute. O so ang pag-ana nga one, wala nato gi-subject sa numero ang Dios,
Ang uban, ang tawag niya na munad, ang uman, munad, M-O-N-A-D, munad. Nga kanang munad, mo ni concept sa unity, sa one. Ang uban na tawag ni ana, pero ang balang kasulatan, of course, ang atong balang kasulatan, ang tawag niya is one. Unya, kaning bersikulo niini nga iyang counterpart nga bersikulo or ang bersikulo nga maoy gisite sa Westminster Divines. Makita na siya sa Deuteronomy 6:4 kining sa 6:4, "Hear, O Israel," mato diri. "Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord." No, mo ni ang itawag ni nga Shema, no? Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. So, one Lord, isa lang ka Ginoo. Pamati Israel, si Yahweh nga atong Dios, isa lamang ka Yahweh. So, pag anag isa, wala nagpasabot nga usa lamang ka persona. Ang ginatumbok lagi dinhi pag mohisgot ka og what is God, nagitumbok niya is substance, essence. Usa lamang siya ka essence, usa lamang siya ka substance. Og makita usab kini sa unang Korinto 8:4, 1 Corinthians 8:4, "As concerning therefore the eating of those things that are offered in sacrifice unto idols, we know that an idol is nothing in the world, and that there is none other God by one. But to us there is but one God, the Father, of whom are all things, and we in him, and one Lord Jesus Christ, by whom are all things, and we by him." Now, notice nga there is only one God. Unya, girefer nga kini nga one God mo ang Father kang kinsa didto nahimutang ang tanan nga mga butang ug kita naapod nahimutang kaniya. Unya kaning word nga "and", meaning appeal sa one God ang atong Ginoong Hesukristo, one Lord Jesus Christ. Now kaning word nga Lord, kurios, kini nga word mao kini ang equivalent sa Yahweh sa Old Testament, Lord. Mo ni equivalent sa Yahweh, ang tetragrammaton nga Yod He Vav He, nga mao ang meaning niini is Yahweh, or aduna po'y another Hebrew term nga Adonai. So, Lord. Now, ang Lord, dili pwede ka moingon nga Lord sa tao lang o sa angels. Ang pag-ingon ni mga Lord, dapat mo refer gyud na sa Dios. So dinhi, the Father o Lord Jesus Christ. Kaning Father of whom are all things, kang kinsa ang tanan nga mabutang dito nahimutang ug kita apil kita niya ang tanan nga mabutang nahimutang kita dito sa Amahan. Unya dinhi, and one Lord Jesus Christ, by whom are all things. Pinaagi sa kang kinsa ang tanan nga butang mitungha, o pinaagi sa kang kinsa kita usab nitungha. So kung kini gi-attribute sa usa ka tawo, kung tawo lamang si Jesus Christ nga dili siya Dios. Of course, ang question nga kung tawo ba si Jesus, mo ana ta yes. He is 100% man and he is 100% God. He is God man. Truly God and truly man. No? So fully God and fully man. So kaning duha truly ug fully.
kinahanglan i-attribute nato kang Jesus Christ truly God and truly man, ug fully God and fully man. So dili half God ug half man. Sama sa mga Greeks kaniadto, dunay mga tao, no, nga ilang tawag ang mga tao anak ni Zeus or anak sa mga gods niya, half man and half God. So dinhi sa kang Ginoong Kristo lahi dili gyud associated sa Greek mythology kini nakabase sa Old Testament nga ang Adonai, ang Yahweh isa lamang, ug kanang usa ka Yahweh ug usa ka Adonai mao kana ang Dios. Ug dinha nagsubsist ang amahan ug ang anak. Dinhi at least sa atong bersikulo, ang amahan ug ang anak. So dinhi wala magsumpaki, isa lamang ka Dios, no, nga gihuptan ang mga apostoles. Wala sila magtuo og daghan og tulo ka mga dioses. Wala nagsumpaki kini. There is but one God. Wa magsumpaki. Ug ang one God diha nahimutang ang amahan, diha nahimutang diha usab ang anak, ug diha usab ang Espiritu Santo. Diha ni ana nagsubsist sila ug nagcompose ang one God sa tulo ka persona nga mao ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. So nya kaning one living, tungod kay living and true God, tungod kay kasagaran ang Bible, no, gi-compare or gi-contrast dia, dili compare, gi-contrast ang Dios sa idols. No, ang idols are dead. Na dead sila, patay sila. Unsa meaning sa patay? Walay kinabuhi. O kung walay kinabuhi, ang patay dili kini maka-response, wala kini awareness, wala kini nahinuon, maoy nang ginahanglan og ayuda panahon sa ang patay, no, panahon nga gusto na ilubong kini dadon sa mga maglubong nga tao, sa mga naglamay dadon sa lubnganan, ibutang sa pansyon or sa iyang sulod sa iyang grave or tombs, sa iyang tombs, sa tomb nila, no. So ang mga patay mooy manginhanglan sa buhi. So ang idols mao kana ang description sa idols. Ang idols mao na hinuon ang manginahanglan sa ayuda o aid sa mga worshipers nila. 1 Timothy 1:9 mato diri, for they themselves show of us what manner of entering in we had unto you, and how ye turned to God from idols, now to serve the living and true God. So kining description nga living and true God na kini sa Bible, kani nga phrase kini ni Apostol Pablo, living and true God. Iya kining description mahitungod sa Dios nga giwali sa mga apostoles. Of course, ang giwali nila kinsa? Of course, si Jesus Christ. Mo ilang giwali. Wala sila nagwali og lain. Na kung si Jesus Christ dili siya Dios, tao lamang siya, no? Of course, atong gikayon sa diha mo yung tao, atong gi-admit. Pero sa ato is God man, inseparable kana. So siya mo giwali didto kang Hesukristo, nidangop ang mga taga Thessalonica, mga Thessalonians, o sa diyang nidangop sila kang Hesukristo, wala sila mudangop og idols, no. So dinhi ang ilang gidangpan Dios gyud nga tinuod. Grabe gid ka idolatros kung si Jesus tao lamang, unya mo iwali nimo ang usa ka ang tao nga si bisan kinsang motuo ka ng tawhana mamaluwas, si bisan kinsang mo worship ni anang tawhana mamaluwas. Kung mutuo ka nga man lang si Christ, tao lang si Christ, niya dili ka mutuo nga Dios si Jesus Christ, tapos imo siyang ipasimba sa ubang tao ug ikaw mismo musimba,
muampo ka, muagi ka sa iya, kay di ka kaadto sa tinuod nga Dios gawas anang tawhana. Grabe ka idolatros na. Mo bitaw nga kita sa ato nga sa mga Protestants, sa ato nga pagprotest against sa Roman Catholicism. Nagprotesta kita against sa ilang pagpanawag sa mga santos o kang Virgin Mary, sa ilang pagdangop kang Mary, no? As if kana nga pagdangop usa na ka idolatros, kay dili pwede ka mo dangop nga murag ginatawag nimo tapos ang nagtawag bisan asang lugar naa sila. Naa sa Amerika, naa sa Europe, naa sa Asia, naa sa Africa, no? Australia, tanan nga continents na ay manawag sabay-sabay na manawag kang Virgin Mary niya. Ang huna-huna sa nagtawag paminawon sila ni Virgin Mary. So kana gi-attribute nimo ang deity sa usa ka tawo lamang. So idolatros kana. Now, ang mga taga Thessalonica, sadang nag-serve na sila karon kang Jesus Christ. Wala sila ni serve sa usa lamang ka tawo, kundi nag-serve sila sa Diyos tao, sa God man. O of course, ang si Christ before siya na nagpakatao sa kalibutan, daan na siya nga Dios. Busa ang pag-serve nila sa diha sa iyang pagka-Dios, kay ingon nga nag-participate siya, kauban siya sa substance, sa deity, no? Kauban siya og equal sa power o sa glory. Pero aning panahon na si Christ, panahon sa iyang earthly ministry, sa 1 Thessalonians pagsulat ni ini, na nikayab na siya, so wala na siya sa iyang earthly ministry. So unsa ang iyang niadtong panahon sa iyang pag-ministry diri sa kalibutan, unsa ang mga butang nga gitabunan lamang, murag cover nga wala makit-i sa mga tao, nga wala niya gi-deny, wala niya wala ang iyang pagka-Dios niadtong panahon. Pero sa glory sa glory og sa pag-exercise ni ana, no, gitabunan ang atong mga mata, kita nga mga tao nga wala pa nato makit-i si Jesus Christ. So dinhi makit-a nimo ang description Apostle Paul sa Dios is living and true God in contrast sa idols. No, ang idols kuang gyud dili gyud siya ang idols dili gyud siya makatabang o dili gyud siya masangpit anytime. So ang description living and true God, so nag-describe kini sa Dios, sa iyang substance nga diin nag-participate sa Ginoong Hesukristo. Jeremiah 10:10, but the Lord is the true God, He is the living God and an everlasting King. So diri mao ra gyapon nga description. He is the true God, the Lord, si Yahweh, no, si Adonai. O si Jesus Christ sa New Testament, Lord ang tawag kaniya. So but the Lord is the true God, meaning ang Dios, si ang tinuod nga Dios. He is the living God, nagbuhi nga Dios, and an everlasting King. So Lord, God, and King. So ang description, true God, living God, everlasting King. Kay now makit-a nimo dinhi nga ang description lahi-lahi, pero isa lamang siya ka Dios. Dili nga lahi ang true God, lahi ang living God, lahi ang everlasting King. Kung dili ang true God, maura na ang living God, maura po na siya ang everlasting King. Now sa atong pagsulat o sa atong paghuna-huna, kinahanglan i-separate nato kay aron masabtan sa finite mind nato. Pero sa Dios, ang tanan of nag-overlap sa usa lamang, no, ka Dios. Ang tanan nga characteristic o tanan nga attributes nag-overlap sa usa lamang ka Dios. Abantita, who is infinite sa unsa?
Infinite in being and infinite in perfection. So, ang meaning sa infinity kanang walay border, no? Walay border, walay limit o wala siya'y matawag nato nga walay iyang limitation. Lahi pod kini sa vastness, kaya ang vastness kining luag, lapad. Pero kan infinite, no, kung muhangad ka sa langit, muhatag kog illustration sa infinity, muhangad ka sa langit, kutob sa makita sa imong mga mata, kaya ang imong mata finite man ang imong mga mata. So doon lagi kutuban ang imong mga mata, no? Pero imagine nga sa imong gitanaw, ginutob ag kutuban ra pod sa imong mata, naa pag didto ka sa kinutuban mo tindog, mo tan-aw na pod ka, unya ang kinutuban gyapon sa imong mata, no, unya mo balhin na pod ka, mura kag mo balhin na pod ka sa imong katong kutuban sa imong mga mata, maura gyapon nga wa nay katapusan nga wa nay gisangkuan, no, wala nay border, why border line, tuloy-tuloy, wa nay end, walay limit, muna ang infinity. So infinite siya sa unsa sa iyang being. Now imagine ang being nga infinite, na unsa ka gamay ang tibuok universe, no, kanang ato makita sa atong mga mata, mga binuhat lamang kana, no, kanang halos infinite nga space, binuhat lamang kana. Now imagine so wala pa kini nga space, kung asa ang Dios didto siya sa iyang kaugalingon, ay gitawag nato, no, nga aseity of God. Kanang aseity of God, muna siya ang meaning ni ana, God is living in himself. God is self-existent. God is self-sufficient. Muna ang aseity of God. So, ang iyang being as naa siya sa iyang being, naa siya sa iyang kaugalingon, walay naa siya sa iyang substance, ug ang substance niya is infinite. So meaning ang tanan nga universe, ang billions of galaxies, trillions maybe, quadrillions of galaxies maybe, ug ang infinite stars, numberless stars, mga daghan ang mga moons, mga basig suns pareha sa atong sun dinhi sa atong solar system. Daghan, millions, billions ni ana. Mga finite lang silang tanan, na mga dili sila infinite. While ang Dios is infinite. Tanan kini mga butanga, no? Billions of planets, no? Tanan nga galaxies naa sa sulod sa Dios, naa sa iyang sulod, no? Naa sa Dios, no? Gisalikupan sa being sa Dios. Or let's say ang tanan nga galaxies, tanan nga mga universes, kung wala may multiverse, usa lang mga universe, pero ang universe perting dakuha, halos sa atong tan-aw infinite. Imagine nga ang maong universe naa sa iyang palad, gigunitan sa Dios. Although walay palad ang Dios, of course, hisgot lang ta ni ana nga naa sa iyang palad o naa sa iyang mga sa iyang gikumkum lang niya, mo hisgutan ni ana, gumikan kay aron lang masabtan sa atong mind. Pero kung ang halos dili na halos almost infinite nga universe, tungod kay ang infinite usa lamang ang Dios raman,
Pero kining infinite, almost infinite nga universe, naa sa iyang mga gikumkum sa Ginoo. So ingana ka infinite ang Dios sa iyang being, sa iyang pagkamao, no? Kining word nga being, equivalent kani sa substance or essence sa Dios, sa iyang paglungtad. Unya, God is infinite in His perfection. So, being and perfection. So, kaning infinite, sobra pa kini sa superlative nga the most perfect. Kamo ana kag the most perfect, pag most gani na nisagad siya, no? Nisagad siya sa perfection. Pero kining infinite sa perfection, dili lang nisagad lang. Kung dili labaw pagyud sa kaning gitawag nato nga utmost nga perfection. Labaw pagyud ni ana. So muni siya ang giingon din sa Job 11:7. Tanaw nato, canst thou by searching find out God? Canst thou find out the Almighty unto perfection? It is as high as heaven. What canst thou do? Deeper than hell. What canst thou know? The measure thereof is longer than the earth, and broader than the sea. Job 26:14. Lo, these are parts of his ways, but how little a portion is heard of him. But the thunder of his power, who can understand? Now, kini ang question dinhi sa Book of Job. Makakaplag ka ba daw sa Dios pinagi sa imong pagpanuki-duki or kaning search dinhi, meaning sa pag-travel bisan asa, makakaplag ka ba? Makaplagan ba nimo ang Dios? Canst thou find out the Almighty unto perfection? Now, makaplagan ba nimo to perfection na naay kay perfect nga knowledge ang Almighty, ang Dios nga labing gamhanan sa nga tanan? O dinhi murag iyang ginigar, iyang gidinay nga makaplagan ang Dios pinagi sa pag-search bisan asa. Matod niya, it is as high as heaven. What canst thou do? So niadtong panahon ni Job, wala pa ma-discover of course ang airplane, ang aircraft, wala pa na-discover. Pero sa atong panahon karon nga na-discover na ang aircraft, bisan pa kung muadto pa ka sa mga panganod, di gihapon nimo ma-discover ang Dios. Now, deeper than hell, what canst thou know? So sa ato karon, ang hell, dinhi meaning diri is deeper than the grave or deeper than the deepest part of the earth. Kanang hell dinhi naghisgot sa dapit, sa pinakaubos nga dapit sa kalibutan. Naghisgot sa dapit sa mga patay. Now, the measure thereof is longer than the earth. Of course, sa ilang panahon, panahon ni Job, daghay nagtuo nga sa panahon ni Job siya, contemporary siya nila ni Abraham. Si Job, contemporary. Of course, sa panahon sa mga Greeks, gi-measure nila ang earth. No? Sila ni Archimedes, ilang gi-try nga measure ang earth. Pero dire sa panahon nila, of course, dili ma-measure. O bisan pa si Archimedes, of course, iyang i-try nga ma-measure ang kalapdon sa earth. Pero dili gihapon gyud perfect.
Og ang Dios mato, the measure thereof is longer than the earth and broader than the sea. So ang seven seas, no, sa pananaw sa tao is murag infinite kung imong tan-awon ang kadagatan, ang ocean, no, ang seas, di nimo makit-an ang pikas daplin. So og ing-ana, no, sa ato nga finite eyes, di nato ma-measure ang earth ug ang sea. Sama ni ana, no, ang pag-measure kung gusto ka nga mo grasp sa Dios. I-grasp nimo ang Dios. Sama ni ana nga ka-imposible nga imong masabtan ang Dios exhaustively. So that's why ang tawag na iya is infinite in being and infinite in perfection. Kadili nimo makuha ang perfection sa Dios. No, ang imong masabtan sa Dios part lamang sa iyang kagalingon, which is enough na para kanato ang atong nasabtan mahitungod sa Dios. Although part lamang kini, pero enough na for our salvation. Pero true knowledge kini, no? So dinhi makita nato nga ang kining balang kasulatan ng hisgot mahitungod sa infinity sa being sa Dios, infinity sa iyang perfection. Now, ang mga Armenians, of course, kita mga Calvinist, nagtuo kita nga usapod sa mga dili lamang tungod kay creature kita nga dili kita kasabot mahitungod sa Dios. O kana diri sa pagka-creature kini, no, kani atong gisgutan, pero sa mahitungod sa pagka-Calvinist versus mga Armenians, ang mga Armenians mo nagtuo nga masabtan sa Dios asa sa tao ang Dios. O nagtuo sila nga of course infinite ang Dios, pero bisan pa niana masabtan ang Dios sa tao kay murag ang tao do namang unlimited nga will, unlimited power. Murag ang tao naa ba sa iyang panabot. Pero kita gawas nga sa in terms of our being creature sa Dios, patay pagyud kita sa atong mga kalapasan o sa atong mga transgressions, sa atong mga sala. Patay kita ni ana. Busa tungod kay patay man kita, dili kita makasabot, no? Diha na kita nakasabot mahitungod sa Dios sa diyang gibuhi na kita. So doble ang taong patay, doble ang rason nga dili siya makasabot. Una, he is only a creature, di siya kasabot gyud kung dili siya padaygan sa Dios ayang kagalingon. Number 2, he is dead in trespasses and in sins. Ubusa dili siya able sa pagsabot gyud, bisan pa kung naanay Bible, doon na preaching sa gospel, dili gyapon siya makasabot tungod kay patay siya. So doble ang rason nga ang taong patay dili makasabot mahitungod sa Dios, di makaila sa Dios. Pero kini atong gisgutan diri, dili tungod kay patay, bisan pa kang buhi ang tao, bisan pa sa ato nga mga Christians, sa ato mga regenerate na tao pag-usab, na natay awareness, doon na natay interest sa mga espiritual nga mga butang. Able na ta tungod sa help sa balaan nga Espiritu Santo. Capable na ta nga mo makasabot sa mga butang nga ihatag sa Dios kanato sumala sa iyang soberenidad. Apan bisan pa niya part lamang kana sa atong nasabtan sa Dios. Og ang Dios gyud labing exhaustively perfect siya, infinitely, og siya sa iyang kagalingon walay si bisan kinsa, bisan pa ang anghel, no, sa kalangitan, mga anghel sa kalangitan, good or bad angels, tanan sila dili gani makasabot o maka-learn gawas kung sila, no, padaygan sa Dios sa iyang kagalingon. Pero mismo sila dili gani makasabot
no, beyond sa unsa ang ipadayag sa Dios kanila. So dinhi walay maka diskubre sa Dios sa iyang perfection. Kung doon naman tayo madiskubrihan pinaagi sa balaang kasulatan, part lamang kana no sa atong understanding as creatures, as finite beings, part lamang kana sa butang atong nasabtan, sumala ra pod sa iyang gi-reveal, sa iyang gipadayag. Now, sa chapter 26 verse 14, lo, these are parts of his ways, but how little a portion is heard of him. But the thunder of his power, who can understand? So, mga kabahin lamang sa Dios, meaning sa part, dili sa iyang substance, kay why dili nimo mabahin ang substance sa Dios into parts. Ang meaning, these are parts of his ways. Naghisgot kini sa iyang pamaagi, sa iyang dealing dinhi sa kalibutan, nga parts lamang atong masabtan kaniya. Pero how little a portion is heard of him. Gamay lang, little a portion. Murag of course kini imperfect kini nga illustration, pero mura ba og bata nga gamay nga bag-o lang gyud nakakabot sa panimuot. Let's say 7 years old nga bata nagadto sa baybayon sa dagat. Unya nagkuha siya o gamay nga kutsara, iyang gikaos ang gamay nga kutsara gikan sa dagat. Unya ang dagat nga ang tubig nga naa sa kutsara no iyang gidala sa iyang balay o giingnan niya mouni ang dagat. Portion lang sa dagat. So ingana kagamay ang atong understanding sa Dios. O ingana lamang kagamay o kagamay lamang ang atong nasayran mahitungod sa Dios. O kini usa ka butang nga angay nato nga hinuktukan ug angay nato nga isipon nga walay usa ka nato sa diha nga mahibalo kita mahitungod sa Dios. Dapat nga mag-anam o kagamay ang atong tan-aw sa atong mga kaugalingon. Dapat nga mawala ang atong garbo. So instead nga mahimo kitang garbuso sa diha nga mas mag-anam og kadaghan ang atong knowledge about God, angay lang nga magpaubos kita sa atong kaugalingon. Ug angay nga musimba kita kaniya. Angay nga sa iyang atubangan no ihapa nato, ipaubos nato ang atong mga kaugalingon. Tungod kay nag-anam sa dihang mag-anam ka og kahibalo, anam nga mag-disclose ang Dios kanimo sa mga butang nga espirituhanon ug sa mga butang mahitungod kaniya. Mag-anam pod og kadaghan ang question sa imong huna-huna. Mag-anam pod og anam pod ang awareness nimo nga unsa kadaghan ang mga butang nga wala og dili nimo no dili nimo kaya nga sabton mahitungod sa Dios. So okay pa mo diha mga igsoon. Okay, so dinhi ang tawag sa Dios usab most pure spirit. Most pure spirit. Now nganong naay superlative degree kaning a most pure spirit. Dinhi makit-an ang Dios nga although spirit siya pero dili siya sama sa uban nga spirits. Okay? So atong una-unaon nga aning existence nga tanan kining tibuok nga pagpanglungtad, apil na ang paglungtad sa Dios. Lahi ang paglungtad sa binuhat ug lahi ang paglungtad sa Dios. Pag-ingon nga spirit ang Dios is pure spirit, meaning ni ana no nga
ang Dios dili siya parehas, dili siya pwede i-compare. Ug ang substance niya dili substance sa mga espiritu nga binuhat. No, ang sangkap sa Dios dili sama sa sangkap sa mga binuhat. Okay? So ang iyang sangkap is pure uncreated spirit siya. While ang uban nga spirits gikan sa mga angels hangtod sa atong spirit sa mga tao, atong souls, puro ang sangkap ni ini created nga sangkap. While ang sangkap sa Dios, ang substance sa Dios, dili kini ma-create. Wala kini ma-create. No, naa ka na sa usagid ka na ka usagid ka na ka normative sa Dios nga usa siya ka espiritu, pero ang tawag na pure gumikan kay uncreated. Ang substance niya is dili substance sa uban nga spirits, dili man nagkasama. Kay uban nga ang unsa man ang substance sa spirit nga created lamang. No, ang substance sa created nga spirit sama sa angels or sama sa atong mga espiritu nato ng mga tao. Kini mo penetrate o kini mo kini nga spirit nato, no, mo dili kini ma-hold, dili kini malimitahan sa kining sa space, o dili pud kini malimitahan sa matter, o di pud kini no magdecay tungod sa oras, sa time. Kana ang created nga spirits. Ug ang created nga spirits doon na sila'y suffering lang gihapon, musuffer sila. Ug ang created nga spirits mubati sila og kasakit og pain sama sa mga angels nga itambog sila dito sa impierno, mubati og pain. Kaya nga no, dili sila pure spirit nga sama sa Dios. Ang Dios gyud nga spirit, ang iyang spirit is uncreated. Dili siya affected sa creatures. Ang spirit sa mga created nga being sama sa angels affected sa uban nga creatures. Kung itambog sila dito sa kalayo sa impierno, masakitan sila. No? Ang laing substance pwede nga mo influence sa ila. Pero kung ang Dios dili maka-influence ang created nga mga substances kaniya. Wala. That's why pure spirit siya. Okay. Nasa John chapter 4 verse 24. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. So, ang Dios espiritu ug sila nga magasimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. So, mo kini ang verse may tungod sa pagka-espiritu sa Dios, sa iyang substance. Ang Dios usab is invisible. No? Dili makita. Mo gina kana ang Dios nga dili gyud siya makita. No? So invisible. So invisible nga maoy magbubuhat sa tanan nga butang. Ang uban nga invisible binuhat lamang, no? Kahibalo ang Dios mobuhat og invisible nga mga butang. No? Og ang daghay mga invisible nga mga butang. Mga angels, no? Mga invisible sila. Sa akong gikaingon, apil ang mga concepts, ang number, no? Ang number, ang concept, ang word, mga invisible sila nga created, no? Ang logic, daghay mga invisible nga objects nga created. Pero ang Dios, siya invisible siya pero wala siya gi-create.
No, siya ang creator. Ug dili ta maglangan naa sa First Timothy chapter 1 verse 17, now unto the King eternal, immortal, invisible, the only wise God, be honor and glory forever and ever. Amen. So kana mga kaigsuunan ang bersikulo. Ang Dios walay katapusan nga Dios, eternal siya, way gisinugdanan o walay katapusan nga king. Then immortal siya, meaning dili matapos ang iyang kinabuhi, walay sinugdan ang iyang kinabuhi. No, siya hinuon ang source, siya ang fountain sa tanan nga life. Then ang description there is invisible. The only wise God, be honor and glory forever and ever. Amen. Now, without body and without parts. So, bining dinhi nga ang Dios walay lawas. Na kumingon kag lawas, natin si sarili nga naay mata, ang mata, naay duha ka mata or naay duha ka tiil, pwede nga matawag nimog lawas bisan kung walay duha ka mata or walay duha ka mga bukton, no? Pwede ang dunay lawas sa mga isda, wa may bukton ang isda o may ang kamot way tiil pero lawas gihapon, no? Unya pwede nga lawas nga walay pako sama sa tao, sama sa mga mammals, or pwede ang lawas nga pako ra walay bukton sama sa mga langgam, lawas sila, no? So walay lawas ang Dios, walay body, no? Walay lawas. Ang lawas pwede patay, pwede buhi. Kita pwede nga patay kanang cadaver, pwede nga ang corpse sa usa ka tawo, lawas gihapon na. So mo na ang lawas. Now ang Dios walay lawas. Walay lawas nga sama sa tao, walay lawas nga sama sa mga mananap, walay lawas nga sama sa mga isda. Walay lawas ang Dios. So dili siya corporeal being ang Dios. Now dire ang buot pasabot dinhi nga dili ang Dios usa ka localized. Dili localized ang Dios. Non-spatial ang Dios. Dili siya mo musunod, dili siya sama sa liquid nga tubig nga kung imong ibutang sa usa ka botilya mapurma, no? Dunay gitawag body of waters, mapurma nga usa ka botilya. So dili ang iyang substance, dili siya subject sa kaning universe or sa form sa mga kaning mga walay sulod, sa empty nga mga lugar. Dili siya subject kanila. Meaning niini wala ila lawas, either sama sa tao mananap or sama sa tubig or lawas sa katubigan, no? Dili ingana ang Dios. Wala siya ni ana. Kay dili siya subject sa space ug sa physical form sa matter, dili siya subject ni ana. So wala po siya parts. Ang meaning sa parts, God is there is only one simple being of God. So simple lamang ang Dios. So meaning sa parts, sa ato natay parts, ang illustration sa parts sa tao is ang atong mata naa sa atong ulo. Ang duha nato ka mata ug ang atong ilong naa sa atong ulo. Unya kung misgutag tiil tuwa sa pinaka last nga portion sa atong lawas sa tiil nga mo itunob nato sa yuta, mao na ang atong parts. Naatay mga tiyan, naatay mga kamot. Ang kamot nato naa sa atong mga masigkakilid sa atong lawas. Pero ang Dios asang iyang wala, di ka makaingon nga naa siya mata o ilong o dalunggan,
meaning ni ana sa diha ang Bible moingon nga sa ang Dios maminaw, no, ang dalunggan sa Dios, ang mga mata sa Dios, gigamit lang kana ang mga terms, no, sa kuan lamang to describe nga aron masayran og masabtan nato ang Dios, no, masabtan nga siya nagatan-aw di ay moingon nga ang Dios adunay igdulungog, dunay dalunggan aron masabtan nato ang Dios makabati di ay. Dili pot pasabot nga naa gid siya dalunggan nga sama kanato. Now ang atong dalunggan niat sa atong upper portion sa atong lawas o ang atong kamot ni sa atong masigka kilid wala og sa tuo. Ang Dios dili sama ni ana. Kay asa ang asa ang mata sa Dios dito po ang inadalunggan, dito po ang iyang power, dito po ang iyang speech, no? Asa ang usa ka abilidad sa Dios dito ang uban nga abilidad, no, ang asa ang usa ka attribute sa Dios dito ang uban nga attributes. So wala siya mabahin nga dunay igtatanaw unya lahi ang iyang igpapaminaw, lahi ang iyang sense of feeling, lahi sa ato naay five senses: touch, seeing, no, feeling, taste, unsa pa, hearing, lahi gi-divide na sa five senses unya lain-lain ang function, pero ang Dios usa lang ka function sa tanan niya. Tanan nga pag ang usa ka function dito ang laing function. Ang part of seeing sa Dios mao pud ang part of hearing, mao pud ang part of feeling. So dito mo na meaning sa walay parts ang Dios. Og ang bersikulo niya na Deuteronomy 4:15, take ye therefore good heed unto yourselves, for ye saw no manner of similitude on the day that the Lord spake unto you in Horeb out of the midst of the fire. Verse 15, lest ye corrupt yourselves and make you a graven image, the similitude of any figure, the likeness of male or female. Now, diri gi-prohibit ang mga Israelites sa paghimo og imahin sa Dios. Kay ngano, wala mo'y nakit-an nga bisan unsa nga similitude or dagway. Sa adlaw nga ang Dios nagpakig-istorya kaninyo dito sa bukid sa Horeb, gikan sa kinataliwad-an sa kalayo. Kay basin unya nga kamo magapadunot sa inyong kugalingon og magahimo kamo og mga linilok nga larawan, mga figura sa bisan unsa nga dagway, sama sa dagway sa lalaki o sa babae. Ngunay rason nga ang Dios dili pwede nga himuan og usa ka symbolism ang Dios. Whatever symbol there is, dili gyud dapat nga himuan ang Dios og symbolism, tungod kay ang Dios walay dagway. Ang dagway niya is intellectual ug ang dagway niya is dili gyud ma-describe, no, ang iyang dagway. So sa Lucas 24:39, behold my hands, John 4:24 usa, God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Sa Luke 24:13, behold my hands and my feet, that it is I myself. Handle me and see, for a spirit hath not flesh and bones, as ye see me have. Ngunit paborito sa mga iglesia ni Kristo nga ipatunayan nila nga si Jesus dili Dios, kay ang Dios daw sumala sa atong gingon sa bersikulo diri, espiritu ang Dios. Og busa kay espiritu man siya nagpakita sa iyang mga tinun-an og iyang gipahikap ang agi sa lansang sa iyang mga palad. Gipahikap niya og mato niya tan-awa, kay espiritu walay unod ug walay bukog, nakit-an ninyo ako. Pero mo lagi wa man nato gidinay nga tao si Jesus. Wa man nato gidinay. Ug ang buot pasabot niya, ang akong pagkatao makit-an ninyo. Wa man nato gidinay na.
ang nahitabo lang nga unsay gi-affirm sa Bible nga deity ni Jesus gi-deny sa mga iglesia ni Kristo, no? Ang gi-affirm sa Bible gi-deny nila, portion ni ana mo lang ang ilang gi-affirm. Sa ato gi-affirm nato ang godhood ni Jesus o gi-affirm nato ang manhood, humanity ni Jesus. So